Kung mamatay mi, kami may ginikanan, among anak mabuhi baka kung wala na mi. Ni eskwela mo, aron nigkadako ninyo, madawat mo sa trabahoan. Kinsay makatubag nganong ni eskwela mo? Aron? Makatuon? Kinsa pa? Para makatabang sa pamilya? Kinsa pa? Kinsa? Aron mahuman nimo? Aron maabot imong gusto? Aron makakuha og nindot nga trabaho, mao to'y tubag. Di wala mo ni eskwela aron makatuon. Di na tinod. Kay pwede mo makatuon bisag wa mo ni eskwela. Kabaw lagi mo gamit og cellphone, gitudlo din na. Kabaw lagi mo mag-Facebook, kabaw lagi mo mag-YouTube, gitudlo din na sa eskwelahan. Kay makatunan bisag wala gi-eskwelahan. Pero di ka madoktor kung wa kay grado. Di ka mapulis kung wa kay grado. Kay inig trabaho nimo ang grado may tanawon. Mao ni akong gingon ganina. Ganahan ko mag-engineer pero na ako'y grado nga 79, di ko pwede. Kay bisan pag ni-eskwela ka, di ka mapulis kung gamay ka grado. So bisan pag bright kay ka, kay nakat-on ka daan sa YouTube, kabaw na ka na daan, kinsay ni grado nimo. Ang eskwelahan may mo grado nimo. Kami may mo grado sa imong nahibawan. Dilibot pasabot wala ka kay bao. Kay bao ka. Kami lay mo grado sa imong nahibawan. So kung wa kay planong mo eskwela, okay naman. Kung wa kay plano si mong kinabuhi, ayaw eskwela. Di man ni pinugsanay ang eskwela. Kung wa mo'y plano, mapulis, ma-teacher, ma-abogado, ma-doktor, na kanang mga gipangsulti ninyo, kinahanglan o grado, pwede dyan di mo maskwila. Kinahanglan day na grado ang mangisdaay? Di. Wagin na, ang kinahanglan o grado, aron mag-abli kag tindahan para mamaligyaw sa sari-sari store, di mo kinahanglan o grado. Pero kung tinuod na ganahan mo mahimong pulis, di po ga mapulis kung wa kay grado. Dili mo madawat sa trabahoan kung wa mo'y grado. Kay ang requirements aron madawat mo bisag MEPSA, bisag gaysano, grado. Meaning ni eskwela mo para madawat mo sa trabaho. Nanuman, nganong inyong ginikanan ganahan mo eskwela mo. Kay inyong mama o papa, tiguang na nag-una pa na ninyo. Mas dako ang chance mauna na silang kamatay. Kung mamatay mi, kami may ginikanan, among anak mabuhi baka kung wala na mi. Mao nang gusto na mo, mga ginikanan nga mo eskwela mo. Aron inigwala na mi, kabaw mo unsaon pagpanarbaho. Sure mi nga madawat mo sa trabahoan. Pero, kung ikaw mismo wala kasabot ana, di ka ganan mo eskwela, nga ang gusto rin sa inyong ginikanan, manarbaho mo, inigadako, aron mabuhi mo nga kamo na lang, ikaw may nagsilot si mong kagalingon. Pero baliko na ako, ni eskwela mo, aron igkadako ninyo, madawat mo sa trabahoan.